Sa pagtapos ning simanaha, walay nabantayan nga bisag unsang matang sa weather disturbances ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kun pag-asa dinhi sa Central Visayas. Hinungdan nga taas gihapon ang oras nga masinati nato ang init nga panahon. Apan ugmang adlaw Sabado, adunay posibleng higayon nga makasinati ang Kabisayan og light to moderate nga pag-uwan, ilabi na ang Sugbo. Nagkanayon sab ang pag-asa nga karong buwan sa Abril, miabot sa 41 degrees Celsius ang labing taas nga natala nga heat index niadto kining Abril 21. Ang maong heat index ubos na sa extreme caution category nga posibleng mamahimong hinungdan sa heat stress, heat exhaustion ug heat stroke. So basta extreme caution category. So posible na diri ang mga if directly ma-expose sa adlaw, atong activity directly ma-expose sa init, so delikado mga heat stress, kining heat exhaustion o prolong atong activity, posible na ang heat stroke. Tungod doon na mga gipamati sa kalawasan ug sakit sama sa ubo ug sipon, ang mga tinun-an sa dakbayan sa Sugbo dala sa kainit sa panahon, ang DepEd Cebu City Division ni desisyon na nga motugot sa 91 ka mga tunghaan sa dakbayan nga mopahigayon og modular distance learning kun MDL. So sa pagkakaroon aduna kita 91 ka eskwelahan na may padayag sa ilang gusto na mo-offer og modular distance learning para malikayan ang sobrang kainit sulod sa mga classrooms nato, pero ang tumong og tinguha gyud mapadayon ang edukasyon. Subay niini, mibutyag si Jomar Iclarino, pag-asa weather forecaster, nga mas maayo nga naara sa sulod sa panimalay ang mga estudyante ug di na ma-expose sa direkta nga kainit. In case kung naay modular na para sa ako, for my own opinion, mas maayo because if mag-online class ta, so naata diri sa sulod sa balay, dili ta masyadong ma-expose. Ilabi na ang mga months na taas ang heat index. Sa musunod nga mga buwan, giingong mas musaka pa sa 41 degrees Celsius ang heat index, ilabi na nga ang Mayo ang kinainitan nga buwan dinhi sa Sugbo. Ug bisan pa nga adunay usa o duha ka mga tropical cyclones o bagyo nga posibleng mosulod sa atong nasod sunod buwan, magpadayon gihapon og saka ang porsyento sa kahigayunan sa pag-igo sa El Nino. Atong makita nga gikan sa 38% sa Abril, musaka ngadto sa 62% sunod buwan ug gani moabot pa kini og 87% sa mga umaabot nga buwan nga posibilidad sa El Nino. Nagkadaiyang panagang sa kainit ang gibuhat karon sa mga Sugboanon aron lang maalibyohan ang kainit sa ilang kalawasan. Pertijud kaayong inita, ma'am. Ako gani katulo na gani ko maligo sa isa ka adlaw. Kay aron lang gyud ma-pamper ang imong kainit. Naninda mi dire kani among towel basta una mo. Aron lang dili may mainitan among ulo, init kay among naong. So karong panahon na ba kinahanglan gyud nga magamping ta sa atong lawas, maligo gyud ta pirmi. Mainom og daghang tubig kay perti jud grabe na gid kayo ang kainit ron. Grabing inita yo di marilbig way tubig yun kay murag medyo saka yo datong dugo yun. Tambag ni Iclarino nga padayon lang natong sundon ang mga precautionary measures nga gipahibalo sa Department of Health alang sa katawhan. Di natin advise ng atong mga Department of Health in terms of high heat index sa atong mga local government units. So natay precautionary measures, number 1, so stay hydrated, inom ta daghang tubig. So if natay lakaw o dili importante, so ayon na lang. So kini mga activities directly sa init, so atong likayan, and exposure directly sa init, so atong likayan, and pagsuot ang mga hayag usanag mga sinina. And kini number 1, inom daghang tubig, pinaka-importante para stay hydrated ta. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.